Energy sa imong person karon, 4 of cups. Ikaw nag-offer ka sa imong cup, naghatag ka sa imong gugma niya, pero siya nagasubo siya kay naay tulo nga cup nga iyang gitan-aw. Nagatanaw siya sa tulo nga cup nga naa man kay cup nga gi-offer sa iya, ha? Unsa man ni siya? Mulingi ba lingi unta kaniya kadako sa imong gugmang gi-offer. Unya nagatanaw siya sa tulo nga cup. Nag-admire siguro ni siya sa lain sa tulo. Nga ba unsa ba? Nagduha-duha pa. Nga na kay cup nga gi-offer sa iya nya dili siya motanaw. Kayo ning duklong tawhana. Amaw. Lingi sa imong cup. Yan unsa na nga nay dugod akong gugmang gi-offer nimo dili nimo dawaton.